Nay mayo dito? Ha? Hindi kang tae. Kano maka-bless po? Makabless. Ang lugar Makabless, makabless, bro. Sida kayo, bye. First time. Thank you, Cardinal. Morning! So, tungod kay Mbappe, Mi karon sa sa ning nga barangay. Mag-shoot mi karon sa among next song sa Metanoia. So, ani ako mga kagrupo. Yo. Mga kinakusgan. La. Gaso lagi na diya. Ngano na siyang gaso? Gaso na siya. Gaso na kay. Tungod kay sa unang panahon, di ba ang mga kapre sa una tabako Manila. Karon modern naman tabako na siya sa vape. Okay. Nakita na to sa libro nga Bibi. Bot. Oh, grabe. Wala na vaping session dala. midweek session man na nila ron. Tinod. Tinood! Wala ya wintis da ko dala. Ay, grabe kay Cardia. Nagpaway pa mi. Paway, Mas galing nindot ko, man daw galing dito sa taas. Among director kay Dito man siya tada lagi view ka to na open ba? Ta. Nay mayo dito? Ha? Hindi kang tae. Kano maka-bless po? Makabless. Ang lugar Makabless, makabless, bro. Sida kayo, bye. First time. Thank you, Cardinal. Matud sa mga tao sa Lake Valenza sayaw. Okay. Wala pag kayo natugkad ang silo. Ooh. So, Pagkamamino, no? Murag maura to. so wala pa natugkad. Mato daw sa mga Bisag kinsa nga mga diver. Walay natungkad kay puro man kunuta pulan. So murag skadanga ron hindi. Kamo na. Tulo ka ana. Pahuway naman dayon. So di ko siya matugkad kay. Makinahanglan og kugihan nga diver para matungkad. Oh, so manawagan. Nanawagan mi sa mga kugihan nga mga kuan diha muro ame. Kung kinsa tong naa diha o katubang mga badyaw sa Cebu among atakan diha og 5 palihog og salom sa ilalom para matungkad nato ang gilamlon sa Lake Valenza saya. Ano direct? Okay na? Wala taging sa Bible. Salug na kayo. Salug. Kung Kuan na challenge na dito sa moto ka sa Lake Valenza saya. Wala pos ka na Para matungkad nimo dayon. Para matungkad nimo dayon. Bakos ka og bakos og bato. Nang imong kandaduhan. Nang imong itugpo ng yabi sa ilalom para maningkamot jud ka og tugkad kay na yabi. Ano mo ska? Alright. What a bright idea. kung pinakasayon. Mga lagat as Ginoo. may pa. Masayon pa ang evangelism kaysa ato. Alala. Yaw! So, papasaka na mi. Asa to, Cardi? Pila pa ka kilometro siguro, Cardi? So, musaka na mi, mga igsoon. Ay, Cardi. Yo, what's up? Thank you, Cardi. Sa Lake Valenza siya. Mungunta na ko pila. 50. Nara ko. Ikaw, tara. Narta. Plus 12 ang moto daw. Wow, wala bro. Valenza siya. Yeah, we're here. 50. Register me. So, mara diri na ay kuan ang mga 950 pesos nga registration. No? Para makatabang sa atong nature. Asa tapita ma'am? Dinita. Aka mo ni? Ang pag natin, kabot pa natin. Sasa, sir. So na kanimoy basihanan. Murag, sir. Muna ako siya. Sa... So among ruta ron diri, ano? Nato dire. Oh, makanao pala. Dun sa ka pa mag 900 meters, sir. Doon ay parking area dire, doon ay restaurant dire, sir. Na viewing deck dire makita ang first lake. Mas muna ako 180 meters pa yung sa beauty, boating
area. Doon sa among bangka, ikan diri abot diri sir. Wa pa nangatugkad din. Wala pa. Alright! So here we are. Yeah! So nindot po ni siya nga spot. Naka-decide si Banyo spot trick nga diri siya. Para siyang part. Really, nani ka lapad ang stone ang kinahanglan para ma-achieve na to ang Asabi pa na plan. look, watch, just just look, listen, and learn. Okay. So, naabot nami. So, mo na ni. Ganda rin. We're Parang here. ginagawa. Say hi. Yo. Chadasa. Pinas lugar pero nangutan ako kung wala pa bayad ang tubig dere. Oh nako. Lord, langga ini mo Lord. Ha? Hindi sa mga kawan ko dun. Mo nang dalisip ko gamot. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Wala mga happy. Happy fit. Imay majalis. Happy feet. Danlog diyan. Lolo. Oh! Lolo. Oy, sabing danlog. Happy feet. Na kami sa lake. Bigger one. Init no? But okay lang kay worth it ang tanan basta mahuman na ng music video. And para ni sa tanan. So we're doing this not for our own. But we're doing this for everybody. Hey! Ya, musta man? Bawal maglangas dito ha. Kapoy maging artista. Dakong impact. Dagang makadungog sa mayang balita ni Kristo pinagining pagkanta. Dagang ma-create divine connection. Dagang mapurma nga mga ipantawag sa music generation team. Sa Metanoia team sa Cornerstone Believers Church pinagining. So, naa na mi diri sa nabtan bigahapon ano. Akong ma-advise sa mga viewers, dapleng sa mo. Kini nga kanta no, nabtan jud bigahapon. Nakita na ko ang dakong impact ani nga song. Matod pa ni Apostol daghang yun matandog, mga dasig ang mga haluya na Kristohanon pinaagi ni nga kanta. Matingala gyud sa unsa gyud naa ning timplada nga music. Sila mismo mahatag amo ilang dalunggan mismo makapamalandong sila ba pinagi ni ng kantaha. So mao man na gud ni ay mo kalimot og kuan subscribe sa among channel Metanoia. Daghan pang kanta ang among pahimuon. We're coming home.